the following day. Each night repeats it to the next. Aduna ba'y muuban ka na ako? Musunod akong tutudlo. Apan, mupauli una ako. Ug manamilit sa akong banay. Kinsa ka to magsugod pagdaro niya magsigig lingi dili angay sa gingharian sa Dios. Kung may buot nga mosunod ka nako, magdumili sa iyang kaugalingon. Magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw magsunod ka nako. Ang buot magluwas sa iyang kinabuhi mawad-an ini. Ang mawad-an og kinabuhi tungod ka nako magluwas ni ini. Unsa ba'y makuha sa tao kung maiya ang tibuok kalibutan apan mawala ang iyang kinabuhi? Kung ako ikauwaw sa tao ug ang akong pagtulunan. Ikauwaw usab siya sa anak sa tao sa iyang pagbalik sa iyang himaya. Ug sa himaya sa amahan ug sa mga balaang anghel. Timan ikini. Adunay pipila dinhi nga dili mamatay hangtod nga makita nilang gingharian sa Dios. From its Unya gida ni Jesus si Juan ug si Santiago ug si Pedro. Ug mitunga sa bungtod aron magampo. Samtang nagampo siya, nausab ang iyang panagway, ug migilak ang iyang saput sa kaputi. Sa kalit mitunghan duha ka tawo nagigsulti kaniya, sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya. Tumanon mo ang plano sa Diyos. Mamatay ka sa Jerusalem. Samtang mubiya na sila, si Pedro mingon kang Jesus. Magtutudlo. Maayo nga aniya kita dinhi. Magbuhat kami og tulo ka payag. Usa lang kanimo? Samtang nagsulti si Pedro, mitungha ang panganod umilandong kanila, ug nahadlok ang mga tinunan, ug ang tingo gikan sa panganod mingon, kini ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya. Magtutudlo. Tanawa yung tao ng akong anak. Palihog. Tabanga siya. Siya ang bugtong kong anak. Gihangyo kong imong disipulo paghingili ni ini. Napanwa sila makahimo. Pagkawalay pagtuog pagkasayop ninyo. Hangtod ka no sa ako magpailob ka ninyo. Dada siya nga rin. Naayo sa Panginoon. At tingala,
simbahan.